Espesyal kayo ron nga pagkadomingguha, kay sanglit ang maong Domingo, aduna tay gipistahan. Kasagaran baya og mayong tag Domingo, ang pistahan or ang main focus gyud niini ang Ginoo. Pero karon ang simbahan nagsaulog sa two pillars of the church, si San Pedro ug si San Pablo. Mingon ko nga pillars sila sa simbahan. Sanglit si San Pedro, naningkamot manggid siya pag-lead sa iyahang makaubanan, kay tungod gihatagan man siyag tahas sa tong Ginoo. Si San Pablo on the other hand, makaingon po ko nga haligi siya sa simbahan, tungod kay si San Pablo naningkamot man siya nga mangdani og ubang mga tao pagpaminaw, pagpamati sa tuang Ginoo, maskig dili sila mga Hudeo, mga Hintil. Muna nga silang duha ingon tag pillars of the church. Nya kita isip simbahan, makatawag gid puta, no? Sa atuang credo palangdaan, I believe in the Holy Spirit, the Holy Catholic Church. But not just that, in the Nicene Constantinopolitan Creed, I believe in one Holy Catholic and Apostolic Church. One Holy Catholic and Apostolic Church. Upat ka marks of our church. One Holy Catholic and Apostolic Church. Now, usa ni ana, sanglit nagsaulog mang putaron sa mga santos nga mga apostoles, angayan lang yun pod nga mo claim ta sa tuang pagkasimbahan, sa tuang pagka-Catholic, one Holy Catholic and Apostolic Church. Kay ang simbahan gitukod sa tuang Ginoo, pero gipapadayo niya kini sa mga apostoles. Muna nga kita isip mga Katoliko, isip mga Kristiyanos, mo claim gyud ta sa tuang pagkasimbahan nga miyembro ta niini, isip usa Katoliko, balaan og apostolikanhon nga pagkasimbahan. Namalandong ko niining pagkaingon ani nga marks of the church, no? One Holy Catholic and Apostolic Church. Kay sa gikaingon ko pa, ang Ginoo mo'y nagtukod sa simbahan apan gipalambo sa mga apostoles. Muna kita isip mga Katoliko, isip mga Kristiyanos, honor ni nato nga atoang simbahan dili gimugna og tao. Wala gimugna og inguntag mga leader nga nagpakaingon silang kaugalingon nga appointed son of God. No. But our church is founded by Christ Himself. Iya lang gipadayon sa mga apostoles. And no wonder, ang atuang pagkasimbahan usab pod na nigitawag og sa apostolic succession. Apostolic succession. Nga gikan sa Ginoo yang gihatag sa mga apostoles, ug gikan sa mga apostoles ngadto silang mga sumusunod nga nahimong mga obispo. Ug gani nining mga obispo usab pod nag-elect na usab pod sila nga dunay mahimong Santo Papa aron mo guide ug unsa man mo act as leader sa simbahan. Muna again sa tuang pagkasimbahan, we have to claim it that we have this apostolic succession. Walay pagkaputol, wala usab po'y pagka-inguntag kausab. One Holy Catholic and Apostolic Church. Nahinumdum ko ning agi pog pagsaulog sa kapistahan sa mga apostoles, San Pedro ug si San Pablo. Nahinumdum ko kay tungod kita isip simbahan,
nga Katoliko, we have to claim it as our identity. One of our identity, marks of our identity is that of apostolic. Na ay succession, na ay pagsunod, no? Walay pagputol. Dili pagdaot sa mga kuan ha, dili pagdaot sa ubang mga sekta ug mga ubang relihiyon. Kay ang uban god, again, dili pagdaot nila, magbutang man sila nga mao ni angan sa moang simbahan, mao ni angan sa moang relihiyon. Dayon mosunod dayon din ha, kinsa may nagtukod, kinsa may nagugmad, pangan dayon sa maong nagugmad. Unsa mang tuiga na ugmad, suwat diha unsang tuiga nagsugod. I may also kuan sa usa ka, take for example, well, I consider them as our friends, ato ang mga amigo. Kini bitawng na no sense of pagdaot nila. And allow me to name their sect. IFI. Familiar mo sa IFI? Iglesia Filipina Independente. Unsa man ni sila? Ang unsa may common name ani nila ngatong madunggan, aglipay, no? Mga aglipay. IFI. Naani sila sa Santa Fe, naani sila duol sa katedral, or naana sila sa in Cebu, naani sila sa may Santa Fe in Bantayan, in Parian sa Cebu City, and also in Batu Toledo. Munay assignment unya ni Father Rumrum, ug diri sa Alcantara na ay presence of aglipay, og sa kwan pagidi ay tabuelan. Na ang tabuelan. I remember nga bag-o pa lang si Archbishop Palma, unsa gani ang kaning atuang kasagaran nga kuan nato isip mga Katoliko, usahay mao pud ni ang kinaiya nila, no? Ani nga grupuha nga mag-atbang sana sila unsay kasaulugan nato, duna sana sila ay kasaulugan. Magpiesta sana sila. Magprosesyon magprosesyon po na sila. Munang aligre kay nang daan, asa ng mga naa na ilang presensya, kay mag-abot man ang atuang prosesyon o ang ilahang prosesyon. Nya kung magmisa o kanang ilahang service, I once attended their service, ang nakalahi lang, na may pari po nila, magsuot pug inani. Ang kasaga ay laha lang mga pari, minyo, sana all, para nila. Kay kami, di man mi maminyo. Ang ilahang liturhiya, doon nasan sila ay pagbayang magilew. Naka-attend me sa ilahang service, we asked their permission, no? Mga seminarista pa mi at the time. And naa sila unique pod nga liturhiya. Basta kay murag ang ilahang setup is same as our setup. Naay altar, naay lectern, naay mga santos. Gawas lang kay ang ilahang pari minyo, wa pud na sila mo acknowledge sa Santo Papa. Nahinumdum ko bag-o pa lang si Bishop Palma dinhi sa Cebu, adunay nagpiesta nga lungsod ug duna po'y presence sa mga aglipay didto. Kibaw mo, lahi nga simbahan ang nasudlan ni Bishop Palma, dili ang simbahan nga Katoliko, ang simbahan sa mga aglipay. Kay tungod lagi kay unsay ang piyesta nato diri, magpiyesta man pud na sila. Nasud og lahi nga simbahan in town si Bishop Palma. And then I remember also again, no, ang mga kini sila ang IFI kining same sila sa ato ang liturhiya, but that dili sila mo acknowledge sa Santo Papa.
Ang usa ka pari usab pod na hinumdum na pud ko, yahang namatikdan nga magsunod-sunod man gini sila, pero amigo ra gud sila god. Magsunod-sunod maning grupuha gyud nato, usay pakulo na to mga Katoliko, musunod man pud na sila. One time naay bag-ong na-elect nga Santo Papa. Bag-ong na-elect nga Santo Papa. Unsay gibuhat sa Romano nga pare, Katoliko Romano nga pare, pagkaugma dayon ana, nagpa-print gidayon siya, nagpatarpulin gidayon siya og naong sa bag-ong na Santo Papa. Nagpapalit siya og panapton. Matikod siya nga ang atbang nagtan-aw-tan-aw pod unsayahang pakulo. Karon kay ang gawas sa simbahan adunay balkonahe. Dunay murag kanang kuan dito sa gawas, no? Yang gibutang didto ang dagway sa bag-ong na-elect nga Santo Papa. Og iyahang panapton nga yang gipapalit, iyahang gihimong tilon sa maong dagway sa Santo Papa. Nagsigigyug tan-aw ang atbang unsa may pakuluan na nila, kinahanglan natong sundon pod. Gigather sa pare ang mga Katoliko, ari mo sa simbahan kay magmugna ta. Unsa yang gimugna? Pagka ugma gidayon ni ana, niingon din siya, nigawas din siya sa murag kanang balkonahe ug mingon siya, "Habemus Papam, aduna tay bag-ong Santo Papa." Hinay-hinay dayog able ang tilon. Purting daghanang ning attend didto ug nagtan-aw lamang ang mga pare nga IFI. Kay dili man sila makasunod sa maong kalihukan. Kay ngano? Because of that reality nga kita nga mga Katoliko tungod kay naa nato, giangko nato ang pagka-apostolic succession na ata ni ana. Again, wa ko magdaot nila ha, kay unique man puna sila. Ang atua lamang isip mga Katoliko, ato ang i-acknowledge nga kita gikan yuta sa linya sa mga apostoles. Ang simbahan wala gitukod sa tuang Ginoo para lang sa ana. No. Wa po ta gitukod sa Ginoo para lang kay masustain ang dungog sa tong Ginoo. No. Gibuhata o gimugna ang simbahan aron maangko nato ang atuang kaluwasan. And then tungod kay ang Ginoo gusto sad siya nga di lang magsalig ang mga apostoles diya kaniya, yang ginay-hinay ug empower ang mga apostoles to lead on their own. Aron sila na usab pod ang mga mamahimong leader. Maubitaw na nga gipada sila sa lain-laing mga lugar aron sila mahimong mga leader ug makaingon gyud sila ug makaingon pud ta nga mga apostoles tinuod gayud nga gipadala. They were sent to other places. Makaigsunan ko din ni Kristo, again, we have to acknowledge that reality that as Catholics, we have the sense of a church that is apostolic. Apostolikanhon o gikan gayud mismo sa pag-ugmad sa mga apostoles. Makaputa na biya siguro ta, Padre, ngano man nga gihimong leader man sa tong Ginoo si San Pedro, ngano man nga gihimo man pud na nga apostoles si San Pablo, atong hinahinayog ila no nga si San Pedro ra ba hilig kayo siya nga unsa man magpakaako-ako. Ako Lord, di iti kabiyaan Lord. Oy, giingnan siya si Ginoo nga sadi pa unsa ito? Mutugtugaok ang manok, ilimod na kunimo sa makatulo. Nya sa makatulo biya usab pod gipangutana si Pedro nining atong ebanghelyo kanato karon. Pedro, gigugma mo ba ako? Sa ikatulong bahin, murag naigo na gyud si San Pedro ni adto no? Nga ug mingon siya nga Lord, kibawog gyud ka Lord, nga gigugma ko ikaw. Makigsunan ko din ni Kristo, makaingon biya siguro ta nga si San Pedro at times was a weak person.
Nagmahuyangon siya diha siyang pagtuog pagsalig sa Ginoo. Pero gibuhat gihapon siya nga leader sa tuang Ginoo. Dinhi puta makakita nga mga tao nga mahimong leader dili pud hambugiro. At least man lang unta makakita silang makahuyangan. Kaysa ubang mga tao nga moingon sila nga ako'y angayan din ha, pero dili day makahimo sa unsay dapat ipabuhat. Si San Pablo usab pod on the other hand, makaingon ta sa una sa ikaduhang pagbasa nga nabasa ug ato ang nadungog. Siya naglutos sa mga Kristiyanos. Kontra kayo niya at first kay tungod he was a kanang die-hard Jew. Pakamatyan niya yang pagkahudiyo. Gani pagkaibaw niya nga dunay mga diakono nga nangalagad kang Kristo, ug usa niini si San Esteban, usa sa mga protomartir sa simbahan, yang gipabato ug namatay. Ang kinsamay kuan ato responsable sa pagkamatay ni San Esteban. It was Saulo nga nahimong Pablo. Tan-awa, makita din nato no nga nay mga tao nga huyang silang pagtuo, silang relasyon sa Ginoo. Nausa po'y mga tao nga murag mahingon tag kriminal, pero gipang usab ang ilang mga huna-huna o kasing-kasing sa Ginoo. Muna si San Pedro o si San Pablo. Muna ikalipay po nato isip parte sa simbahang Katoliko. Ang ato ang simbahan dili man inana pod ka unsa man kanang murag mo claim ta nga kita ang mga isog, dili. At times, we are tempted in so many ways. And at times also, we acknowledge our weaknesses. Kay tungod makasata. Pero ang Ginoo, diya siyang grasya, maglig-on kanato. Sama nga yang gilig-on si San Pedro o si San Pablo, o yang gihimo pagani, no? Nga mga bantugan, nga mga haligi sa simbahan. Kung ikaw, nakasinati manggani ka, nga moingon nga Lord, I am weak and I am weak now. Ayaw o give up. Kay ang Ginoo kanunay man siya nga magalig-on sa mga tao nga mo claim usab pod silang kaugalingon nga sila nahuyang na diha sa lawig sa kinabuhi. Atong hinumduman dunay mga tao nga na weak sad silang pagtuo, pero they were strengthened by our Lord. They were at times criminal, pero gibag-o sila sa atong Ginoo. The same nga sila si San Pedro ug si San Pablo, iyang gilig-on. Ug mo'y lig-on usab pod nga pundasyon sa simbahan alang kanato karon. Luyo niini usab pod makigsunan ko ni Kristo pagsaulog sa mga apostoles, atwa usab pod ilakip sa tong pag-ampo ang ato ang Santo Papa, si Papa Leo, nga siya nga pagkasumusunod sa mga apostoles, pagkasumusunod ni San Pedro, mamahimo usab pud siya nga lig-on nga haligi nining atuang panahon karon. Just recently nga kita ko og kwan sa Facebook, kita ko og post sa Facebook nga atong Santo Papa, yano ra kaayo kanarong atuang Santo Papa karon, si Papa Leo, naglakaw-lakaw siya, yang gipangduol ang mga tao, adunay naay gibato diha sa yaha, murag tideber ang gibato diha sa yaha. Naigo siya diri dapita, naigo gamay ang yaha nga kining kanang skull cap, no, kanang puti nga ana-ana niya dinhi, naigo na, pero kalma ra gihapon in taon kaayo siya. Kada bang makaingon lang pud ko nga inani na bagyod ang simbahan, inani na bagyod ka ang mga tao karong panahona nga nagkahinay-hinay o wala nay respeto. Kung wa kay respeto sa iyon ani nga mga posisyon, for sure wa kay respeto usab pod sa mga dili gani in town iyong tagbantugan nining atong panahon karon. Muna nga, please pray for our leaders, pray for our Pope nga siya usab pod sa mga apostoles, lig-unon sa tong Ginoo diha sa tuang pagtuo. Well, we pray for all, no? Nga kita usab pod sa tuang pagkasumusunod sa mga apostoles, mamahimo gid puta nga mga haligi nining atuang
ato ang pagpuyo nining kinabuhia. Nga sama sa mga apostoles, magmaisugon kita sa pagbansay ug pagsangyaw kabahin kang Kristo.